The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. If any of you lack wisdom, let him ask of God, that giveth to all men liberally, and upbraideth not, and it shall be given him. James 1:5. And he will teach us of his ways, and we will walk in his paths. Isaiah 2:3. I will instruct thee and teach thee in the way which thou shalt go. I will guide thee with mine eye. Psalm 32:8. For God giveth to a man that is good in his sight wisdom and knowledge and joy. Ecclesiastes 2:26. I will bless the Lord who hath given me counsel. My reins also instruct me in the night seasons. Psalm 16:7. Thou shalt understand, then shalt thou understand the fear of the Lord, and find the knowledge of God. For the Lord giveth wisdom, out of his mouth cometh knowledge and understanding. He layeth up sound wisdom for righteous. He is a buckler to them that walk uprightly. Proverbs 2:5-7. And we know that the Son of God is come, and hath given us an understanding, that we may know him that is true, and we are in him that is true, even in his Son Jesus Christ. This is the true God and eternal life. 1 John 5:20. For God, who commandeth the light to shine out of darkness, hath shined in our hearts, to give the light of the knowledge of the glory of God in the face of Jesus Christ. 2 Corinthians 4:6. Behold, thou desirest truth in the inward parts, and in the hidden part thou shalt make me to know wisdom. Psalm 51:6. Sa dili pa kita magapadayon sa atong tuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa tong kaugalingon. If you are a believer, that you be sure nga imong hinganlan, imong isugid ang tanan nimong mga sala nga nahimo ni ining adlaw, kay kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa hinganli kana, ang kuna nga imong nabuhat kana, admitiha kana, isugid kana ngadto sa Dios. 1 John 1:9, nagatugon kana tong mga magtotoo. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ug alang kanimo, higala nga wala pa'y kaluwasan sa imong kinabuhi, gidapit ka karon sa paggamit niya ng imong kaugalingong kabubuton, gitawag sa English of free will, at gihatagan ka sa Dios og hingpit nga kagawasan, total freedom. Upon with that freedom goes responsibility. So kanang imong free will gamita sa paghimo og desisyon, labing menundanong desisyon sa tibuok nimong kinabuhi, ug mao kanang pagtuo, pagdawat kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa,
Human mo buhata ka na, kung imong dawaton sa Ginoong Kristo, ikaw andam na usab sa pagsalmot ni atong Bible study through the YouTube. Sa hilom, mag-andam tas tong kaugalingon. Let us pray. Magampod ta, balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ni ining adlaw, ngayon pa kami gidala dinhi sa makausap parong kami makapadayon sa among pagtuon sa imong balaang pulong. Bani kami o Dios sa among pagpadayon niini, niining among spiritual momentum nga imong paklaro ka namo, gipatinaw nga mao kani among pagasundon aron kami makatubo sa among espirituhanon nga pagkinabuhi. Busa tangtanga mga babag nga ni sa mga nauna karon aron kami makapunting lamang sa among pagtutok sa imong igatudlo kanamo niining adlaw. Salamat niining Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Ining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan, mga suki, mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo, niya sa kita, nining atong panagtapok, panag-uban, pagtuon sa balaang pulong sa atong Dios. Bible Doctrine. O magapasalamat sa Dios sa iyang paglugway sa itong kinabuhi. He is extending our life until this very moment, which indicates that His plan for our life is not yet over. Wa pa mahuman busa. Mga nagipabuhi pa kita aron kita makapadayon sa pagtubo diha sa grasya o kay balo kang Ginoong Hesukristo. 2 Peter 3:18. Okay? So, sa wailangan, magapadayon ta sa atong gitun-an nga the doctrine of divine guidance. Ang Diyos nun nga pag-agak, pagtultol, giya kanato. So, once again, niya kita o ato nang tuki bahin ining kamanungdanon ining maong doktrina nga kita pag-aagakon gyud sa Dios gikinahanglan ang atong pag-ila sa iyang mga pulong, ang iyang hatag kanato siyang kabubuton, pagpaila sa iyang kabubuton, sa iyang tuyo, sa iyang plano sa tagsa nato kinabuhi. Alang kanimo nga dili pa Kristohanon, ang plano sa Dios sa imong kinabuhi mao nga ikaw maluwas. 2 Peter 3:9 sa gisulti diha, God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Kanang to come to repentance mao ang pagdawat nimo sa maayong balita sa kaluwasan by faith alone in Christ alone. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. Mao kana ang paagi sa kaluwasan nga tanyag sa Dios sa tanang tao. Okay? Kung nasakop ka niining mga dili magtotoo, then alang kini kanimo. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. So mo na ikabubuton sa Dios. Kaya di siya buot nga na ay malaglag, di siya buot nga na ay bisag usa nga adto sa impyerno. Dili buot sa Dios. Yang kabubuton mao nga ang tanan maluwas unta. Nanay pulo nga unta kay di man tanan lagi mo magpaluwas. See? So kung buot kang magpaluwas karon, tutuki ka na kanang tugon sa Dios. Iya ka nang gipahiluna sa iyang pulong. Tumuo ka sa akong bugtong anak. O ikaw maluwas. Ang buot pasabot nga maluwas nga ikaw mahilikay, mahiling kawas sa paghukom. Okay? Eternal condemnation. John 3:36, he who believes in the Son, Jesus Christ, has eternal life. But he who does not believe in the Son does not have eternal life, but the wrath of God abides on him.
ang kapungot sa Dios magpabilin diha kaniya, kanang kapungot diha dili gyud kay kapungot. Kaya di man mapungot ang Dios, kana mo ran giingon nila nato human atong gi-ascribe lang human kanang feeling ang Dios nga wa gyud siya wa kininiya, wa sa iyang kinaiya. Ang buot pasabot niya ng kapungot mao ang unsa ang paghukom. Okay? Ang kapungot sa Dios magpabilin diha niya ng tao nga wala mo dawat sa kaluwasan. See? John 3:36 mo kana ang kinatibukan nga pagpasabot niya na. So, naras imong kabubuton. You see, it's a matter of choice. Kanunay na itong balik-balik kining maong prinsipyo, it's a matter of choice. Kay naman kay kapilian, naman kay hingpit nga kagawasan sa pagpili. Apan, uban niya ng maong kagawasan sa pagpili na ay responsibilidad. Okay? So, mao na nga ang kabubuton sa Dios alang sa mga di magtotoo nga mao nga sila maluwas. Okay? O karon unsa man puy kabubuton sa Dios alang nimo nga luwas na, nga Kristohano na, nakadawat na sa kaluwasan o luwas na, na kay kinabuhing wala na katapusan, o ikaw ang imungan gi lista na dito sa permanent divine record nga ginganlan nato og Lamb's Book of Life, gilista na ang imungan kana timailan. That's an indication nga ikaw kalifikado na nga baka kinabuhi uban sa Dios dito sa eternidad, dito sa langit. So kay kadtong mga ngan nga dili makita, dili makit-an dito sa maong libro sa kinabuhi, the Book of Eternal Life, kadto sila kay wa man malista ang ilangan, kay wa man sila mo dawat sa kaluwasan, then dili sila kalifikado sa pag kinabuhi uban sa Dios. See? So itambog sila dito sa linaw sa kalayo, naginganlas kadaghanan og impierno. So mao kana ang atong pagpa-klaro kanimo nga just imagine, okay, so ang karon kay magtutuo ka naman, ang tugon o mando na pud sa Dios alang kanimo mao nga ikaw patubuon sa imong kalag. Segundo Pedro 3:18 na pod nagsulti ang pulong sa Dios. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Unsaon man ni? What is the process? Kini nga itong ibuhat. Pagtuon sa pulong sa Dios. Adlaw-adlaw. On a daily basis. Dili kay sinimana, binuan, tinuig, dili. Every day of our life. Kay mao man kini ang gawas nga kini pagtuman sa mando sa Dios, kini ang paagi nga kita makatubo diha sa atong kalag. Until makabot na nato ang spiritual maturity, the third stage, kaya ang tulo ka stages of spiritual growth. Ang una niini, ang stage number 1 is baby believer. Sa bag-o patang naluwas, gitawag tag mga bag-ong nga tao, o mga masuso nga mga Kristohanon. So, ang atong ihatagan og kanang energy kanang maong bata, dili mga gahi nga pagkaon kay wa pa may ngipon. So that's the analogy. So ang iyang tun-an mao ang mga sinugdanan, basic doctrines, mga sinugdanang pagtulunan diha sa pulong sa Dios. Nya sige siya ala sig tuon hangtod nga makabot na niya ikaduha nga ang mao ang adolescent stage nga sa Visayan ato nang gihubad og ang sa pagkahingkod. I don't know, mudawat ka ba niya ng maong Visayan, hingkod, adolescent na siya. Okay, apan dili pa na kanang hamtong. Okay, so magpadayon na siya,
na padayon tuon pulong sa Dios in the spiritual momentum hangtod makabot na niyang ikatulo nga ang nga mo na to giingon spiritual maturity, the stage of capacity for life. Og niya nang ang mo na nang imo nang mahimaya ang Dios. Kaya ang Dios nahimaya na bumikan sa imong pagkabot niya ng maong stage of spiritual maturity. O pinagi sa pag-unsa, giya sa Espiritu Santo kanimo sa imong pagpadayon, sa imong pagbuylo. Ingnon ta sa Bisaya, pagbuylo sa imong espirituanong pagkinabuhi hangtod makabot nimo kanang spiritual maturity. And that's the stage of capacity for life, capacity for blessings, capacity for love. Mao kana na nakikatakos. O ang Dios mo buo na diha sa iyang mga panalangin nga gitawag nato og escrow blessings in time. Dinis panahon. Mabuan ka. Pinagi niya itong kanang tubo sa grasya, the grace pipeline. Adto niya ipadahili. Pinagi niya ng kanang tubo. Okay, yun lang natong tubo. The grace pipeline, ibubo na sa Diyos ang iyang mga panalangin nganha sa imo. Dili ikaw ang tumong niya ng pagbubo niya. Dili ang direkta nimo, dili ikaw ang tumong. Ang tumong niya ng pagdahili na panalangin mo ang pagkamatarong sa Diyos nga gisulob niya diha nimo. Nagasabot ka ba sa akong gi-explicar? Kay niadtong higayon nga imong gidawat sa Kristo, ikaw gisuluban na sa Dios sa iyang hingpit nga pagkamatarong. You have been imputed God's perfect righteousness nga mao kanay nakapa ang kahimtang nimo dili nakahinukman kundili na matarong na. You have been justified. Gumikan itong pagdawat nimo kang Ginoong Kristo. Faith alone in Christ alone. So gisuluban ka sa iyang hingpit nga pagkamatarong. Kung mutanaw ng Dios diha kanimo dili nga nahinukman kun dili na matarong na kay makita sa Dios ang iyang pagkamatarong nga naa diha kanimo nga gisulob diha nimo. So mato akong giingon nimo nga ipadahili na ang panalangin sa Dios nganha niya ng tubo sa grasya o kadto mo dahil ngadto sa pagkamatarong sa Dios nga naa diha nimo. Kasabot ka? So, diha sa pag-abot na diha, pag-abot na sa mga panalangin sa iyang pagkamatarong, diha na mahimaya ang Dios. Mahimaya ang Dios. Mutanaw siya nimo nga, taon po da nga akong anak, nagtubo gyud o karon ako na siyang bubuan sa akong panalangin kay kalifikado na siyang mudawat. You see? That is kanang capacity for blessings na nakay katakos nga mudawat. So karon nahimaya ang Dios niadtong pagbubo na niya sa iyang panalangin, pinagi niya itong tubo sa grasya, the grace pipeline. O karon of course ikaw makapahimulos na sa mga panalangin. Okay? So mo kana ang pagpaklaro nimo nga kini atong kinabuhi na karon, ingon nga mga Kristiyano, na I'm addressing this to you, my fellow believer, nga karon mga representative na kita sa anak sa Dios. Did you know that? Mga representative na kita. Nga yung higayon nga itong gidawat sa Ginoong Kristo, nahimutang personal gyud nga mga representative of the Son of God. Ug mao nga dungan niya na nahimo ka ng embahador alang ni Kristo, ambassador for Christ, nahimo ka ng saksi, nahimo ka ng pari o saserdote o magtotoo, in general Christian na tao na pag-usap, born again. So kung unsa man ugaling ang imong ngalan o titulo, ang usa ka kamatuoran klaro kayo. Just as
si Ginoong Jesucristo nagarepresentar sa matag magtutuo dito sa tuong kamot sa amahan. So, ang matag Kristohanon, matag magtutuo, nagarepresentar usab siya sa anak sa Dios dinhi sa yuta. Kasabot ka? So, aron nga in order to represent Him effectively, unsaon nato pag-representar sa anak sa Dios sa epektibo nga paagi, ang matag usa nga nangataw na pag-usab. Every born again person kinahanglan nga siya giyahan sa Dios. Mao bitaw nang Isaias 58:11 nagaingon lagi. And the Lord will continually guide you and satisfy your desire in scorched places and give strength to your bones, and you will be like a watered garden and like a spring of water whose waters do not fail. Okay? Okay. Last time, naghisgot kita mahitungod sa pagka-Diyos sa Diyos o ato lang ipalabas kanimo. Kanimo nga dili pa magtutuo. Ato lang hatagan kinig dakong empasiya. Kay daghan pa sa atong mga kay suunan, mga kahigalaan nga nagsunod na nining atong Bible study through the YouTube o giawhag ka sa pagpadayon sa imong pag-ampo sa Espiritu Santo na ikaw giyahan, you'll be enlightened and you will realize the importance of the Word of God nga atong ginatun-an adlaw-adlaw. O karon akong ingno na to padayag kanimo, pagpaklaro kanimo, pagpatinaw kanimo niadtong gibuhat gyud ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Kay mao kadto ang iyang pagboluntaryo sa to substitute us, pagpuli ka nato. Kay at kita mangunta ang atong dapit mauunta nga kita mo ilansang dito sa cross apan sa Ginoong Jesucristo may voluntaryo, mipuli sa atong dapit. He was our substitute. Mao na nga si Ginoong Jesucristo na prinsipyo nga imong tutukan dinhi nga una pa siya mikabot sa pagkamadinaugon, batok sa sala, batok sa kamatayon. Okay? Una pa niya madawat ang korona, ang iyang purong-purong didto siya miagi sa cross. So ang prinsipyo din himo kini, the cross before the crown. Kasabot ka? Ang cross una sa dili pa ang purong-purong. Now, naapoy kaning prinsipyo naga uban niini. Subtopic niining maong prinsipyo nga cross before the crown nga ang Dios maoy maga-promote, inunta maga-uswag sa usa ka mapaubsanon. God promotes the humble apan mo-demote sa mga mapahitason. Imong mabasa ka ng bersikulo niya na sa Santiago Kapitulo 4, versikulo 6, James 4:6. So ato ragong ipatinaw kanimo ang giaguman ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Kini paglabas gihapon niya kamo nga mga magtutuo na ang nagasubay ni atong Bible study through the YouTube. Inuktuki lang gihapon kini. Just meditate on this. Imong pamalandungan. Okay? Si Ginoong Jesucristo sa iyang pagpasakit siyang kaugalingon na alang kanato
Just imagine, nagpaka-pobre siya o nahimong pobre siya. Although he was the richest, of course. Siya gud ang magbubuhat sa tanan. Na himo siyang pobre, kabos. Aron nga kita nga mga katawhan sa atong pagdawat sa iyang gibuhat nga kaluwasan dito sa cross, mahimo untang adunahan. Mao gito'y prinsipyo nga imong tutukan. Nahimo siyang pobre, kabos, aron nga kita mahimong adunahan. Okay. Unsa man gyud ang nitabo niya itong okay. Sa alas 9, gikas alas 9 ngadto sa alas 12 sa udto, si Ginoong Jesucristo gibitay na, gilansang na dito sa cross. Okay? After our Lord, human ang atong Ginoo was railroaded by unjust court proceedings. Mga illegal katong ilang kanang husay niya, illegal trial. Now, okay. So dito nagabitay na siya dito sa cross. Inumdumi nga sa dito pa siya sa harden sa Gethsemane. While he was still in the Garden of Gethsemane, remember, siya nag-ampo sa iyang amahan. He took with him, sa iyang pag-ampo na, dito sa harden sa Gethsemane, samtang siya nag-ampo, iyang gidalaki ni si Pedro ug ang duha ka anak ni Zebedee. So he took with him Peter and the two sons of Zebedee. Apan gidaan niya sila aron unta sila makabantay, just to guard our Lord. Unsa nga nangatug man ni sila. Nangatug, they were sleeping. Now, samtang nagampo si Ginoong Jesucristo, ngadto siya nga amahan, langit ng amahan, miingon siya, amahan ko, kung mahimo pa unta, ipalabay unta kining maong kupa, gikan kanako. Apan dili man ang akong kabuto ng matuman, kundi ang imuha. Sa in English, of course, naaman na sa Mateo 26:39, Father, if it is possible, let this cup pass from me. But nevertheless, not my will, but thine be done. Katog ito'y ampo ni Ginoong Jesucristo. He prayed this 3 times. Now, samtang si Ginoong Jesucristo nag-ampo, ngadto siyang langit ng amahan, he always found time to think about you. Iuna-una gyud kaniya, ikaw gyud hiyas iyang panghuna-una, iyang pangisip. In fact, ang atong Ginoo underwent his entire passion going to the cross to save you, sa pagluwas nimo gikan sa eternal condemnation. And of course, foremost is his desire to obey his heavenly Father's will. Mao gito iyang kanang tumong. See? Mao to ang iyang goal. Foremost is his desire to obey his heavenly Father's will. Okay. Gikan sa alas 12 ngadto sa alas 3 sa hapon, siya nagapasan sa atong tanang mga sa. He bore all our sins, ang tanang sa tibuok kaliwatan sa katawhan, gikan ni Adan down to the last person who would still be born niining kalibutan. Kadto may kinagrabihan, the most excruciating experience na sinati sa atong Ginoong Jesucristo, nga that our Lord had. He who knew no sin, mao nagiingon diha sa versikulo, 2 Corintios 5:21,
He who knew no sin was made sin for us, so that we may be made the righteousness of God. Aron kita mahimong pagkamatarong sa Dios. Now, mao nga nang 2 Corintios 5:21. He was our substitute, our sin bearer. Now, of course, ang sala dili man isyo kung bahin nagkaluwasan. It is Christ. Si Ginoong Jesucristo mo ay isyo. What think ye of Christ? Unsa may imong huna-huna bahin ni Ginoong Jesucristo? Unsa may imong buhaton? Now, ubos sa biblical law of double jeopardy. Ang tao dili ni siya husay siya sa makaduha for the same crime. He can never be tried twice for the same crime. Nga mao ang sala. Listen, ang sala, krimen kini is a crime before the holy and righteous God of the universe. Stop. It is an offense. Pagsupak kini, pagsupil kini batok sa Dios. Evil also is. It's an offense to His holiness. It's an offense sa iyang pagkamatarong. O sa giingon nga condescension of the second person of the Godhead nga si Ginoong Jesucristo became a member of the human race. Siya nahimong sakop sa kaliwatan sa tao. Siya likened to a worm which was crushed in the naman na makita ni 22nd Psalm verse 6 ug sa Isaiah 53:5-6. Unsa gisulti diya? But I am a worm and no man, a reproach of men and despised by the people. Now, our Lord Jesus Christ was crushed for our iniquities, for our transgression. Now, karon naanay panagbangi o hostility nga mitungha tali sa tawag sa Dios because of sin and evil. Basta? Sunda kini pag-ayo. So, si Ginoong Jesucristo came to reconcile pagpaisig uli sa tao ngadto sa Dios. Kaya naputol man lagi ang atong relasyon ngadto sa Dios sa pagsupil sa atong unang ginikanan nga si Adan ug si Eva. Yan tug yung pagalaglag nila. When they fell, dungan yan to ang kahimtang sa tao kinsang mahimugso ning kalibutan na gideclare siya nga physically alive but spiritually dead. Mao gini kahimtang sa tanang tao nga mahimugso ning kalibutan na. So, ang Ginoong Jesucristo mo ay unsa? Mao kini siya ang magapasig uli ngadto sa Dios kanato. Okay? The Lord Jesus Christ was the sin bearer. Siya ang misagubang, siya ang kanang mipasan sa atong mga sala. He volunteered himself to come down to this tiny earth. Wani din sa gamayng planeta, kinagamyang planeta, and became 100% man, but at the same time 100% God. Unsa man ang doktrina, ato naman ang hisgutan. Hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. 100% nga Dios, at the same time 100% pod nga tao. Mao na hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. The Lord Jesus Christ is the unique person in the entire universe. Unique. Dili kasagaran. O naibaw na punta, ito naman ang gisgutan, na ay mga qualifications to be the Savior of the world. Now, unsaon man, unsa may mga qualification nga ang na ay mo claim nga siya Savior, nga manluluwas. Okay? Ang una nini, nga wa siya sala, nga panulundon ni Adan without Adam's original sin. Ikaduha, nga wa siya ay
old si nature. Ikatulo, wa siya makabuhat og bisag gamayng sala. Unsa pa? Nga siya ang maoray higpit nga sakop sa kalibutan sa tao. The only perfect member of the human race. Ug siya na nag-iya og hingpit nga pagkamataro. Kining lima, natuman maning tanan ni Ginoong Kristo. Only the Lord Jesus Christ met those qualifications and no one else. Sabta gina. Diha sa 1 Timoteo 2:5 sa gisulti, one God, one mediator between God and men, and the man is only the Lord Jesus Christ. Siya ang nagpasiguli kanatong mga tao ngadto sa Dios. Mapasiguli ta sa diha nga kita mo tuo ang Ginoong Kristo nga atong manluluwas. At the moment of faith in Christ, then mo take effect dayon kini pagpasiguli kanato ngadto sa Dios. Mao na nga diha-diha inig kanang dawat nimo sa kaluwasan, ikaw ana-ana dayon nga relasyon ngadto sa Dios. You are instantly related to God. God is now your Father, and you become a child of God, and you become a member of the royal family of God. O unsa pa, you are born again. Mao ni ang mga pangitabo na nangahitabo na sa diha nga mihimo kag desisyon sa pagtuo kang Ginoong Kristo. See? Kay man is a sinner, thus condemned. Kaya ang iyang kondisyon, kanato sa kinatibuk-an nga mga sakop sa kalibutan sa tao, human malaglag si Adan ug si Eva. Ang atong kondisyon mao ni Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Mao kanay formula nga kita makondenar, mahinukman. So karon inigdawat sa tao nga tawo mo dawat kang Ginoong Kristo, masiguli siya dayon ngadto sa Dios. There is now peace. Ang hostility na putol, nawagtang ng hostility, ang pagkabangi tali nato og sa Dios. Kay there is now peace, irene, shalom. While the Lord Jesus Christ was hanging on the cross, He was thinking of you. Ikaw ang iyang ginahuna. Mao tong diya sa Salmo 22:1 si Ginoong Kristo mingon, Diyos ko, nganong gibihaan mo man ako. Diya sa Lucas 23:46, diha sa imo mga kamot, itungyan ko ang akong espiritu. O diha usab sa Juan 19:30, miingon na gyud si Ginoong Kristo, human na, tapos na, tetelestai. Mo kana ang original nga pinulungan nga gibungat ni Ginoong Kristo. Now, get this. In the reconciliatory process, okay, yan ang pagpasiguli. Ang paagibas pasiguli, there are two parties that are hostile toward one another. Okay? Nagkabangi, nagkabingkil ang duha ka partido. Okay. God is hostile toward man because of man's evil. Okay? And man is hostile toward God also because of man's evil. So kinsa may problema? Man. Man is the problem, not God. Kasabot ka? Ug busa, the way the reconciliatory process is completed, mao kini. Paminaw. It is by man changing his attitude nga gitawag kinig repentance. Sa Grigong pulong, metanoeo. Metanoeo. Meta, kining meta is change. Noeo, mind. So, tapuon na sila, it's a change of mind. Okay? Ang buot pasabot is repentance is change of mind. Okay? Metanoeo. Kanang meta, change. Noeo, imong pangisip. Okay?
pag-usob sa imong pangisip. Change of mind. Meta, na nasagad sa mga English word. Metaphysics, metabolism, ano sa pa? Metamorphosis, all of those English words. Meta, change. So, ang pasabot diyan is a change of mind. To flip the switch. Gikan sa no desire, why gana, for eternal life, to desire for eternal life. Na nakaitinguha, na nakikainit. Okay? From hardness of heart to softness of heart. From dishonesty to honesty. So, busa, when man goes positive, maingon siya, mutuo ko, mudawat ko. Kanang maong positibo nga kabubuton now provides the power supply to activate sa imong pagtuo o diha sa sulod sa imong kalag, ikaw mutuo kang Ginoong Jesucristo nga imong Dios ug manluluwas. And listen, when He does that, kanang tao nga mutuo kang Kristo, siya nagatangtang sa iyang pagpakigbingkil ngadto sa Dios. Man this time who changes his mind to believe in Christ has removed his hostility toward God. And the conciliatory process is completed. Nakumplito ang kanang paagi sa pagpasiguli. And so, God's hostility toward man is removed. Tangtangon dayon. Ug ang tao removes his hostility toward God, and there exists between the two hostile parties peace, shalom, irene, peace, naanay, kalinaw. Now, abrihin ragod ng imong Biblia sa Romans 5:1. Romans chapter 5 verse 1. Ang gisulti diha mo kini sa in English. You mark this verse, ikaw nga nagasuwat diha sa imong notebook. It says there, therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Na matarong na kita pinagi sa atong pagtuo. Na nakita'y kalinaw uban sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Jesucristo. So now salvation is available for all. Now it's available. Now, listen. Paminaw gyud pa kayo din. Tungod kay ang tao ana may freedom of choice. He has volition resident in his soul. O kana hinatag sa Dios. Ang tao being created in the image of God, suma sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 26 ngadto 31. Ug mahimong basahon nimo kana diya sa in your private time, basaha kana kanang imong Biblia. Genesis chapter 1 verses 26 to 31. Paminaw. God created man in His image. Okay? O that image is more than freedom. And freedom is a part of it. Ang kagawasan, bahin ni anak. And because man has freedom, tungod kay naman siya kagawasan, nga naa sa iyang kalag, kana hinatag sa Dios. Ayaw na kalimti. And listen, God always honors the freedom of man. Nagarespeto, nagatahod ang Dios sa kagawasan sa tao. Ang tao, ang dili magtotoo. Okay, I'm referring to an unbeliever. The unbeliever is free to believe in Jesus Christ. Na siya kagawasan. Just as naapod siya kagawasan to reject pagsalikway kang Ginoong Jesucristo nga iyang manluwas. Remember, volition has two poles, duha. Positive and negative. Ang positive, may ingog oo.
Ang negative mo yung dili ko. Okay? So, ang resulta, ang negative volition manufactures evil. Apan ang positibo nga kaubuton mo resulta o unsa? Grasya. In other words, this is a fight between grace and evil. Kaya timan ikatong stimulus nga gihatag sa Dios. Ang stimulus, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. That is God's provision. Iya kanang stimulus, pag-awhag, pag-aghat. Unya kay ang tanang stimulus kay nang hinahanglan man og tubag. Ang tubag gikan sa imong kabubuton, moingon kag oo or dili. So, niining bahina, ining imong pagtubag, wa nay katungod ang Dios, di na siya makakontrol. Tanawa, ang stimulus, ang Dios nagakontrol. Apan kung bahay na si imong tubag, di na siya makakontrol. Di na siya makatandog. Ihatagan ka lagi sa kagawasan. Ug tanan nga stimulus nga nanghina na ay resulta, tubag, ang tanan pong tubag na apoy resulta. So, mao na yan itong gibasihan ang Juan 3:36. He who believes in the Son has life. Mao ka ni resulta. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Mao ni resulta. So, kung ang imong response, ang imong tubag mo yung kag, oo, mo dawat ko, then, ang resulta, eternal life. Kinabuhing walay katapusan. John 3:16, John 3:36, Juan 6:40. Kaya unsay giingon sa Juan 6:40, and this is the will of the Father who sent me, that everyone who sees the Son and believes in him may have everlasting life, and I will raise him up at the last day. Mao kana. Og dugang pag yung bersikulo diha sa resulta nga eternal life, John 3:18. You see? Og adto tas negatibo nga tuwag. Kung ang nakadungog sa may balita sa kaluwasan sa stimulus sa Diyos may og dili kumuto, that is his free gikan siyang free will, sa iyang kabubuton, mayon siya dili. Unsa, kini nang dapita, God controls it. Siya ang mag-control. So, di ba ni, ang stimulus, God is in control. Ang response, God cannot control. Okay? Ug ang resulta, God now controls it. So, pag-ingon nga, he who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Kanang wrath of God is the lake of fire. Linaw sa kalayo, nga gituwag sa kadaghanan o impyerno. Now listen, ang dili magtotoo, therefore, kay may salikway man siya kang Kristo nga iyang manluluwas, kini siya naga-resist, kanang salikway, naga-balibad, okay? Is resisting the declared will of God in Scripture. Unsa man ang will of God? Ya, ako maninggi isugutan ganiha. It's the will of God that all men will be saved. God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Namo na itong gingon kaniha. You see? So, kani siyang nagbalibad o misalikway, kang Ginoong Kristo ngayong manluwas, iyang kanang giwakli, ingnon to, sabi niya saya, giwakli, resist, iyang gibalibaran, ang gipadayag nga kabuton sa Dios sa balang kasulatan. God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Kunya sa 1 Timothy 2:4 po, nagaingon, who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. Now, principle, ato ning hisgutaning principle nini. Write this down kung na kay imo nagsuwat ka diha. Ang una nini mo ni,
resistance of the will of God in salvation by the unbeliever who rejects Christ as Savior results in the unbeliever's name never being written in the Lamb's Book of Eternal Life. Ang iyang pagbalibad, ang iyang pagsalikway sa gipadayag nga kabuton sa Dios bahig kaluwasan, kini siyang dili magtotoo nga misalikway, mibalibad, mi kanang wakli kang Kristo nga iyang manluluwas, mo resulta kini nga ang iyang ngalan, kini siya dili magtotoo, ang iyang ngalan never being written, dili masuwat, dili malista dito sa Lamb's Book of Eternal Life. Basaha kining mga bersikulo. Isuwat kining mga bersikulo o basaha in your private time. Revelation 13:8, Revelation 17:8, o Revelation 20:15. Tulo ka na ka mga bersikulo nga akong gihatag nimo. Now, those who believed in the Lord Jesus Christ, ang ilang mga ngan gisuwat na gilista na in the Lamb's Book of Life. Imo pud ning mabasa diha ni mga bersikulo ang ihatag nimo. Revelation 21:7, Philippians 4:3, Revelation 22:19, naghisgot nag the Book of Life. Now, kini sila related kini sa the doctrine of preservation. Okay? Now, ato naman gisgutan kini bahin sa Lamb's Book of Life. It is the permanent divine record of God. Iyan ning permanente ko kining record sa mga tao nga midawat na kang Ginoong Kristo nga ilang manluluwas. O mao na ang ilangan gilista na dito sa Lamb's Book of Eternal Life. Okay? Ug kadtong mga dili magtotoo, ang ilangan dili malista. Okay? Dili sila kwalipikado kinabuhi uban sa Dios dito sa langit. Okay? Ug ato ning ipadayon, ayaw kalimot sa pagsubay, pagsunod ni atong mga series of doctrines atong gihisgutan adlaw-adlaw ning atong Bible study. So, magampo ta. Ama na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong dugang nga pagtudlo kanamo sa imong kamaturan. Salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Imo kaming ipabuhi pa gumikan kay ang imong plano sa mong kinabuhi wa pa man mahuman o nga nagatuman lang kami o Dios. Inubanan sa among pagpaubos, pagtahod, pagtamod sa imong balaang pulong nga among angkunon o giangkon kini imong pulong nga mao lamang kini ang among kinabuhi. Samtang niya pa kami nining walog sa mga luha nga diin gidumala kini ni Satanas o kami aniya gayud sa iyang teritoryo nagakinabuhi. Salamat o Diyos sa imong hinagiban, the sword of the Spirit nga imong pulong nga maya mong ikasukol sa pagatubang, pakigharong sa among mga kaaway nimo Diyos. Kung nga kami unta magmadinaugon sa imong atubangan, pinagi sa among paggamit na nining sword of the Holy Spirit, imong pulong. O sa among pagbugbuwag karon, uban ni kami, likay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik ugma sa among pagpadayon, sa pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat niing tanan o Diyos. Sa ngalan ni Ginoong Kristo, among bugtong manluluwas. Amen.